ini si Gobernur Arthur Yap, no? Moingon siya nga ikiha kuno ko niya. So fine, wa ko'y problema. Moingon ko nga isu ko, dili ko isu. Kay og mupail siya kiha na ko, then makagidlay ko. Kay ako pamanang atimanon ang akong kaso. Oh. So, pero og tanaw ni mo ang kinatibukan nga kaso nga ihatag niya is libel lang or cyber libel ug naa sa kining Facebook. So andam ko nga mudawat ug unsay kiha ni Gobernur Yap kay mao man ning demokrasya. But on the other hand, dili pud na ingon nga makapadiscourage nako nga di nako musige o ka di nako musugod. Kay ang akong tumong og tinguha, dili ang akong serbisyo nga pagkamayor sud sa siyam katuig, kundili ang akong tinguha nga maabot sa mga igsuon na kong bulanon, labi na sa mga kawadon na way manaay kakulangon, is ingaway ko para nila. Ha? Nakigbiso ko para sa ilang interes. Dili ni akong interes. I have more than enough blessings. But ang kinatibukan sa mga bulanon, dili ko makasulte nga nakadawat sila more than enough blessings, labi na ni aning pandemic o COVID-19. Muna nga, ug na ako'y kiha against ni Governor Yap, it's basically sa iyang management or sa iyang diskarte sa mga proyekto. Labi na, nga iyan ang gisugdan si Willie Ramasula filing 7 cases of cyber libel. Kay para niya, personal ko no to niya nga naapektuhan ang iyang pagkatao o ang iyang reputasyon. Oh. Pero og imong tanaon sa kinatibukan ang cyber libel, dili pareha o dili balanse ha, ang imong katungod. Lahi ang katungod sa usa ka public official, labi na public elected official, sama sa gobernador, congressman, mayor, o barangay captain, kunsyal, kaysa pribado. Pananglitan ako, pribado man ko. Si Willie Ramasula, labaw pa. O, sumuna nga ang ikihan ako dito ni Governor Yap is anti-graph. Mga kalihukan nga questionable. It doesn't mean sayop, it doesn't mean nangawkaw siya, but na ay pagduda ang tao. So muna nga, ihatag ni nato sa proper agency. Oh, ang proper forum ane is ang ombudsman. Sumuingon siya, si Governor Yap, iya ko nung reputasyon. Unsa mang reputasyon ang imong gusto nga ipasabot just because you were elected as governor sa probinsya sa Bohol? Muingon siya, wa maning akong kaso ba? O, katulo ko, tulo ka termino ko sa pagka-congressman nako sa tersero distrito. Yes. Wa ka matagad sa mga bulanon kay ang imong function, ang imong scope of work or responsibility ang pagpanday og balaod.
galing kita din eh, mga congressman, nag-apil-apil na po sa mga proyekto. O gani, di na lang kumonsulte kaniadto, pero sa pagkakaroon, ang mga congressman, si Congressman Aris Umintado Raway, Way Kisaw, Way Ugong, Way Chismis, nga nangumisyon sa mga proyekto sa iyang distrito. Pero ang duha ka mga congressman, di kumingog sila, but naay gitawag og command responsibility. Sa first district, gidungog-dungog na before, si E. De Malerio. Karon ang point man din ha, si Charlie Hubak. Dire sa third district, ang bana ni Congressman, Congresswoman Alexie Tutor, may point man, ang mayor sa Candiay. Dili kumingon nga nangayo siya komisyon kay ikiha man ta. Pero maunay ing ugong-ugong. Naapoy usa ka kontraktor nga wa nako malista din eh. So, sa pagka-congressman ni Arthur Yap, di nako mangilabot ana. But karon nga iyang gipatuo ang mga bulanon nga maayo ang iyang reputasyon, then ako pong isulte nga dili tingali sobra ka maayo ang iyang reputasyon. Pananglitan, di ay kaso niya nga diha sa Sandigan Bayan. Niadtong 20 July 2020, last year, ang sanggunian ang Sandigan Bayan, ang iyang request nga i-dismiss ang iyang kaso, no, gi-deny. So klarohon ni nako ha, ang third division sa Sandigan Bayan denied the motion for reconsideration filed by ex-secretary sa agriculture Arthur Yap, hoping for their court to reconsider its November 28, 2017 resolution ordering that trial will proceed in the criminal charges against Arthur Yap as early as November 28, 2017. O gani, then Congressman Yap posted in 2019 og 300,000 nga piyansa sa iyang temporary liberty. So mao na ang akong ikasulti ninyo, unya kining akong gibasa na hipatik ni sa Manila Bulletin July 7, 2020. Ang akong pangutana mao nga kining atong gisgutan nga mga questionable nga mga kalihukan ni Governor Yap is karon lang within ha sa iyang pagka-gobernador, wa patamutuke din eh sa iyang pagka former secretary sa Department of Agriculture. Muna nga kining akong gisulti ninyo kay ikihaman ko niya, then ako na lang hisgutan pod ang iyang reputasyon. So, ug unsa ning mga kasuha, pilay kaso niya nga nakapinding sa Sandigan Bayan, pilay kaso niya nga nakapinding sa Ombudsman, unsang mga kasuha. Unya, atong isumpay ni sa mga proyekto niya mahitungod sa seedlings, sa corn, sa rice, sa kakao, ug uban pa. Aron makita ug mabalanse ninyo nga mga nagpaminaw ug unsa gyud ang tahas ni Governor Yap
nga ipatuo niya nga pinangga niya nga gimahal niya nga naluoy siya sa mga bulanon. So, ugmutuo mo nila o labaw na si Gobernador Yap, fine, wako'y problema. As usual, ako mang isulte nga di mo kinahanglan, mutuo na mo nako, but gusto lang ko nga maminaw mo sa akong gisulte. Aron ka mo na mismo mo'y mo timbang-timbang ug balanse ug sakto baning ako.